Ikan sa trabaho, biling sinilas, sakas balay. Relax. Naikulapo. Tagay. Bastang hanga. Ayaw lagi na gub-ana imuhang nawong. Ibutang gud nga murag nalamian ka anay imuhang giinom. Unsaon na lang pagkahalid anang giinom nimo nga gihangan man ka. Dapat bisag hangna siya hunang-hunaa nga tamis ra gihapon ay mo ikasulti. Tamis. Kat tekto. Sorry Direk. Gikan sa trabaho, biling sinilas, sakas balay. Relax. Naikulapo. Tagay. Bastang paita. Kat! Ayaw lagi ina nga. Pait na. Ipakita sad sa mananaw nga. Tamis na siya. Kay para kusog-kusog po ang halin sa kumpanya, ana. Unsa man na imuha. Apod bida. Sige. Take three. Gikan sa trabaho, biling sinilas, sakas balay. Relax. Naikulapo. Tagay. Matay Direk. Grabe yung ginipaitan. Nagpait mo mayo-mayo Direk. Kat! Ayaw lagi anak. Giingnan nati ka nga. Ayaw ingna nga pait. Ipakita sa tanan mananaw. Nga tamis na imuhang giinom. Bida grabiha sa nimuoy. Sige, take four. Sorry Direk. Gikan sa trabaho, biling sinilas, sakas balay. Relax. Naikulapo. Matay Direk. Bigyan madani Direk. Bait siya bisag usaon yun. Bait yun. Di yung madani Direk. Kat! Unsa naman jud na imuha? Di na jud ka magtinarong na imuhang gibuhat? Take five. Direk, di na magin madani Direk. Nalipong na ko ning kalakihan mo. Nga, imo gipag-ingon ako nga tamis gani akong giinom ang grabe yung paita Direk. Ang maayo ani Direk. Ikaw kuno Direk. Ako diha sa imong nahimutangan. Para makaingon di ka pa nga tinuod yung gitapi ni mo gi. Imo mga ipugso na imo na yung lami na. Grabe mong paita yung tinuura na Direk. Nalipong na yung ko Direk. O sige. Ikaw di ari, ako din ha. Wa man kay utok ganiha pa kag gipaingon di jud. Di nimo makuha akong giingon. Ikan trabaho. Butang sinilas. Lingkod pa huway. Na ay kulapo. Magtagay. Tinuod
tinuod jud ning pait kaayo. Luya ato kung artista oy. Tinuod jud di ning pait ni siya.